Maayong gabi kanatong tanan mga igsuon. Ania ang ministerial team uban kininyo niini nga kagabhion alang sa atong pagpahigayon sa atong midweek prayer service. Uban sa mga pulong sa Dios atong pagtugkaron ang mga mensahe alang sa ato ang tanan gikan sa ato ang dalaygon o mahigugmaon nga Ginoo. Niini nga kagabhion magasugod kita sa atong panagtigom diha sa pag-awit sa atong himno sa hymn number 24 sa atong hymn of faith journey. I sing the mighty power of God. I sing the mighty power of God that made the mountains rise, that spread the flowing seas abroad and built the lofty skies. I sing the wisdom that ordained the sun to rule the day. The moon shines full of God's command, and all the stars obey. I sing the goodness of our God that filled the earth with food. God formed the creatures with a word, and then pronounced them good. All your wonders are displayed where'er I turn my eye. If I survey the ground I tread, or gaze upon the sky, on earth there's not a plant or flower but makes your glory known. The clouds arise and spread their shrouds by order from your throne. All life is but a gift from you, and ever in your care. Wherever people gather you, oh God, are present there. Magampo kita. Tinuod kayo Ginoo nga gamhanan kagayod. O giila na mo Ginoo nga diya sa imong pagkagamhanan ikaw mao'y tag-iya sa kalibutan bisa na ang among tagsatag sa kakinabuhi. Ning kagabion Ginoo, nagampo kami o nanginaot nga imong balang espiritu mukunsad sa matag usa bisa na sa ilang tagsatag sa kapanimalay nga nagpaminaw ni ining maong prayer meeting service. Nanginaot kami Ginoo nga sa among mga tukion nga mga pulong makahatag usab kanig dugang namong kahibalo pag-ila sa imong pagkagamhanan. Ila kami sa among limitasyon, makaila kami kung unsa kami diha sa imong tubangan. Nangilaom kami Ginoo nga imong maalamon nga kalulot hatag magabubo kanamo alang sa dugang kahibalo sa pulong among pagatunan karon. Panalingin ni Ginoo ang tanan. Ini tanan na magyampo tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong scripture text nining kagabhion nga atong pamalandungan makita diha sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma kapitulo 6 bersikulo 12 paingon sa 23. So Romans chapter 6 verses 12 to 23. Okay ni nagingon. Busa ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas. Nga may kamatayon aron dili na kamo madaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan.
Hinuon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala kay dili naman kamo ilalom sa balaod kun dili ilalom na sa grasya sa Dios. Karon unsa man magpakasala badi ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod kun dili ilalom na sa grasya sa Dios. Dili gayud nasayran ninyo nga kun matinumanon kamo nga magpaulipon sa bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, ug mo resulta kini sa kamatayon. Kung magmatinumanon kamo sa Dios, mo resulta kini sa inyong pagkamatarong. Apan salamat sa Dios, kay bisan og kaniadto na ulipon kamo sa sala, karon sa kinasing-kasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang, gigamit ko ang yanong mga pulong. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug daotan, karon gamitan na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa balaan nga katuyuan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo. Kamatayon ra gayud ang sangputanan. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios. Ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang Dios nagapanalangin kanato sa atong pagbasa sa balang kasulatan. Salamat sa pulong nga gibasa ni Pastor Jimmy. Atong mahinumduman nga sa kaning unahan ani naghisgot about sa bunyag. Naghisgot about kani siya naghisgot pud ni about sa cleansing. Atong ikonik sa COVID-19. Grabe ang atong pangandam ani panghinlo sa lawas, panghugas sabon, pang alcohol kay aron di ta mataptan sa COVID, aron makalikay kita sa kamatayon. Kini siya sa espirituhanon nga bahin nagpakita nga ato kinahanglan nga atong biyaan ang sala kay aron kita makalikay sa kamatayon. Spiritually cleanse, kinahanglan di ay basin di sa atong panimalay, atong priority lang gyud ang alcohol, sabon nga dili mawala sa paghugas nato. Pero wala nato nabantayan ang atong kaugalingon nga espirituhanong bahin nga basig nakalimot na ta. So gusto sa Ginoo kay kung buto na unaon atong mabasa gikan pa sa Old Testament nga ang cause sa kamatayon mao ang pagsupak sa tao sa kabubuton sa Dios. Tungod sa sala namatay kita. So kini pod kaning COVID murag nagpadayag sa ato nga kinahanglan nga manghugas gid taron dili kita mamatay, maglimpyo kita sa atong lawas karon ang kagaw dili makaabot sa ato. So kini pod ang pulong nga ato karon gipamalandungan. Nagpadayag pod ni siya nga limpyuhan nato ang atong espirituhanon nga bahin sa kinabuhi kay maogyod kini siya ang makaingon sa atong spiritual death, di ba? Di ta mabalaka og mataptan ta sa COVID basig ang mga alcohol lang og sabon atong naandam para panghugas kamot pero wala naton andam ang atong kasing-kasing diya sa Ginoo alang sa
atong pagrepent. Matod pa, ang sa kamatayon, repentance is the cure. So, bisag kining COVID, kung ang tanan tibuok kalibutan, mo repent diya sa Ginoo, katong nagbuhat sa daotan, mubalik sa Ginoo, magbasol siya sa iyang mga sala, kabalog yun ta nga, kanang ingna to, kitang tanan, mapatay gyud na siya nga virus. So, sa atong pagpamalandong karon, akong nabati nga, basin og sa atong pagpanimalay, sa atong pag-lockdown, ang ato lang na pangandaman ang alcohol rag yung tubig sabon para lang maugasan atong lawas. Pangikinahanglan gyud nga ang tibuok nimo nga espirituhanong bahin sa kinabuhi mo'y gikinahanglan sa Ginoo nga ato gyung hinluan. Kay mao kana siya ang makaingon sa ato sa kamatayon nga dayon. Usa pod sa mga lisod kaayo nga tubagon nga pangutana nganong ang mga tawo nga nagpakasala o klaro kaayong makasasala nagmauswagon man nganuman nga daghang mga tawo nga dili sincero sa ilang pagkakristohanon mi sugal sa ilang kaugalingon gipakig-ambit ang kaugalingon diha sa sala pero mura mag nagmalipayon o nakadawat og daghan kaayong mga kanang mga ganti murag nagmauswagon man kitang mga Kristohanon murag lisod alang kanato no lisod ni siya lisod tubagon nga pangutana pero usa ka writer may ingon siya nga ang sala kuno iyang gikumpara sa credit card no ang credit card imong i-enjoy no utang sa ka utang pero kabalo ka at the end of the month imo gina siyang pagabayran. So, although dili yun ni siya mo oy kumplito or sakto nga tubag sa pangutana, pero somehow makahatag nato og enlightenment nga dili gid siya maayo. Dili gid maayo nga atong ikumpara ang atong mga binuhatan sa mga binuhatan sa nagpakasala tungod kay kabalota nga ang Ginoo makakita sa atong binuhatan og dili siya mutugot nga ang dili mosunod kaniya, dili mahamtangan sa saktong silot. Akong sumpay niining atong pag-aisgutan karon kining makita dinhi sa bersikulo 16b nga nagsulti kanato nasayran ninyo nga kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa ulipon kamo niya. O ganina gisgutan nila bahin ng sala kung magpaulipon po na kanang sala murag dili na kita Kristiyano sana wa na kita nakaila sa Ginoo. Pero kanang giingon ni Pablo din itek siguro na kung positive ani is that kung magpaulipon kita sa Ginoo din mao ni nakanindot kay dili na ta makabalo na ta nga kanatong gibuhat dili maayo, di na ta magpakasala tungod kay nailhan na nato ang Ginoo, pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. And that is why it's good to be a slave of God because you kanang makabuhat na ka sa angay nimo buhaton diha sa pagpangalagad sa Ginoo. So di kita mubuwag isip mga ulipon sa atong Ginoo rather than maulipon ta sa mga sala. Kaya kung maulipon ganito sala, everything will follow. Meaning, kung maulipon na ka sala, nanitendency nga maulipon na ka sa mga utang, maulipon na yung ka sa bisag unsa, nga dili, mahiuyon sa balaod, sa gobyerno o sa diha sa religion o balaod nga gilatad sa ato sa Ginoo, it is because na naman ka dito, nagulipon naman ka sa sala. Pero kung magpaulipon din ka sa Ginoo, then mahayagan ka, nakay paglaom, nakay kalipay, tungod kay naaman ang Ginoo kanimo. So it's good nga magpaulipon kita sa Ginoo, di kita mubiya ani. Nindot kayo ang teksto nato nining kagabion kay
pahinumdum siya may tungkol sa atong mga sala. Ilabi na sa panahon karon sa pandemic, angay lamang nga pamalandungan nato kung unsa usab ang atong mga sala nining panahon sa pandemic. Para nako ang number one gyud nga sala sa tao mao kanang impatience, kanang ganahan ora-orada dayon na tubag ang kahimtangan, no, kanang dili na ta kahulat. Then with impatience na dayon ang ato ang kasuko, dali ra ta masuko, dali ra ta ma-disappoint, dali ra ta makastorya og mga dautan. Labi na kanang especially kanang sa social media, no, ang platform diin asa nato ipagawa sa ato mga komento. Say mingon na ba din ta mo justify ra ba dayon ta nga sige lang kay dili man po na sila kaila sa tuwa, bala mag-chat ko dito nga to bisan unsa na mga negative words nga atong gina-share sa laing tao tungod kay atong gibati nato nga na hopeless na kita tungod sa mao nga sitwasyon sa pandemic. No, so bisan kinsa na atong pasanginlan, bisan kinsa na nga atong so mo ni siya ang para nako ang dapat nato tan-awon or pamalandungan isip nga mga Kristohanon karon. Asa bak lamang kutob ang atong pagka masinabtanon alang sa atong sitwasyon or alang sa kahimtangan usab sa uban. Ilabi na nga wala ta nasayod kun unsa gid ang story behind sa tanan struggles or mga kahimtangan sa matag usa. So kana ang siguro ang ato ang challenge isip nga mga Kristohanon karon mao ang kanang pa-widen ang atong perspective. I-widen ato kung mao na gini atong gituuhan basin pwede pa siya inaton, stretch out aron nga atong masabtan ng matag usa o makabalog kita sa pagtabang alang sa mga nanginahanglan. Ako madumduman usa ka conversation sa usa ka CYF sa naagian ako nga local church nga akong gialagaran. Usa sa among mga hisgutanay, siya nangutana kanako. Pastor, sige kag balik-balik og hisgot sa imuhang wali og sa atong Bible studies nga ang gugma sa Ginoo lapad kaayo nga bisag unsay buhaton sa tao iyahag yung pasayloon. Grabe ang grasya sa Ginoo sa imuhang pagpadayag sa imong wali. Ang iyang pangutanan nag-ingon kay grasyoso man day ang Ginoo, pastor. So okay ra gid kaayo nga makasala ta. Nakita na ko na nga mga pulong diri sa atong gibasa kaganina. Nga si Pablo ngadto sa mga katawhan sa Roma, gitubag niya kini nga mga panghuna-huna. Kay di ay ang Ginoo maayo, ang Ginoo masinubtanon, ang Ginoo grasyoso. Pwede ra ba di ay nga magpaulit-ulit kita nga magpakasala diha sa matag adlaw. Si Pablo sa pagsulat niya nini nga sinulat ngadto sa katawhan sa Roma. Gusto niyang ipaklaro kung unsa gayud ang mga Kristohanon nga kinabuhi nga dapat nato pagatun-an. Mao nang dayag kaayo niya unsa ka importante ang pagkamatinumanon nganha sa Ginoo. Kay kung ang tinuod nga tawo nga nagdawat sa kaluwasan nga grasya sa Dios kaniya, dili na kini musugot nga magpakasala pa. No? Ang pagbuhat og matarong mao kana ang manifestation nga ang Ginoo na maoy nagdumala sa atong mga kinabuhi. Kay wala na kita naulipon pa sa mga sala. Tinuod nga sa atong tawhanon nga kinabuhi, masayop kita sa matag higayon. Masayop ta or naay mga kakulangon diha sa mga desisyon nga atong pagabuhian. Mahimo kitang dili hingpit atubangan sa Ginoo.
pero wala ka na nagpasabot nga okay ra, nga masayop ta kanunay. Kay ang tinuod nga nagkinabuhi, nga gidumalaan sa gahom sa Ginoo, maglikay gid siya nga makabuhat og dili maayo, di ba? Naaman gyud tay naay mga kahigayunan sa atong kinabuhi nga labi maghimo ta og mga desisyon, no? Nga mga lifetime nga mga decisions. Pero ang Kristohanon nga tawo nga nagahiila sa gahom sa Ginoo, unang-una nato nga buhaton, mangonsulta ta sa Ginoo. Nganong mo konsulta ta sa Ginoo? Kay mahadlok ta nga masayop. Mahadlok ta nga makapasakit. Mahadlok ta nga makasala. No? So, normal or kumbaga natural nga ang tao makabuhat gayud og sala. Pero ang tao nga niluwas sa Ginoo, ang naghatag og bili diha sa gasa sa kaluwasan, kanunay gayud nga mutahod diha sa Ginoo. So muna ang akong nakita karon nga mayon ta nga okay ra ba makasala, no? Dili na atong tulubagon, no? Iya na nga buhat sa Ginoo ang pagpasaylo kanato, ang pagdawat kanato sa atong mga kakulangon. Pero kita nga naghatag og dakong bili sa gasa sa kaluwasan gikan sa atong Ginoo, atong tahuron kana nga gasa. Pinaagi sa pagpangutana kanunay kaniya kung Ginoo, sakto ba ni ang akong pagabuhaton? Dili ba ko makapasakit ni ini sa akong mga kaigsuunan? Makahatag ba kinig kinabuhi ang akong pagabuhaton nga desisyon? Ang Ginoo kanunay gayud nga magauban kanato, magapanalangin kanato. So mao kung ibutang siguro nato in parallel, unsay hulagway sa tawo nga wala naghatag og bili diha sa kanang moingon ra nga Kristohanon ko, nagtuo ko nga ang Ginoo mahigugmaon. Pero magpadayag ka na dito sa tawo nga sa iyang pagkinabuhi, dili siya mutugot nga sa matag higayon iyang kaugalingon lamang nga mga desisyon ang iyang ipatuman, kundi aduna gid kini pagpangonsulta sa gahom sa Ginoo. Kung atong nabantayan ang atong teksto, kini nagsugod sa paghisgot sa sala. Pero ang teksto mitapos sa paghisgot sa kinabuhing walay katapusan. Kung atong mabantayan, gihisgotan diri ang pagkaulipon sa sala ug pagkaulipon sa ato ang Ginoo. Gihisgotan nga kung magpaulipon kita sa sala, kamatayon ang atong padulngan, o gihisgotan usab dinhi nga kung magkinabuhi kita isip ulipon sa Dios, adunay sa akong paglantaw, adunay kalipay, no? Adunay kasiguruhan, adunay paglaom, adunay kadasig. Nakahinumdum ko sa usa ka storya na ay usa ka tawo nangutana sa usa ka Kristohanon, main siya nga, Kristohanon ka? Pagkaburing sa inyong kinabuhi, daghang bawal, daghang restrictions, no? Ako, di ko maghuna-huna ang mga buhat sa Kristohanon kay gusto kong mag-enjoy. Di ko ganahan maghuna-huna nga kani dili pwede, kani pwede. Mag-enjoy sa akong kinabuhi. Insya nga pagkaluoy ninyo nga mga Kristohanon. Ang Kristohanon igo ra nga mitubag, miingon siya nga murag dili man tingali kami ang luoy. Basin kamo, basin ikaw ang luoy. Kay kinahanglan kang naay buhaton aron ka malipay. Ang akong kalipay anaa sa Ginoo. Bisan pa magmaunsa ang kinabuhi kung anaa ako kang Hesus, padayon akong magmalipayon taliwala sa mga kalisod. Salamat ni ining pagpahinumdom, ilabi na ganahan ko sa bersikulo 19. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan, karon gamitan na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa balaan nga katuyuan. Gani, malipayon ko nga maglantaw, kana bitang pagkausab sa usa ka makasasala. Kung
ato lang yung abrihan ang atong mga mata ug dalunggan sa pagpaminaw sa testimony sa mga na-convert nga mga katawhan, makita nimo ang gahom, ang paggiya sa Dios alang nini nga mga tawo. O kung imong sundon gyud ang istorya, pagka powerful kaayo ang ilang mga testimony kay sila mismo nakasinati nga sa ilang pagkadautan ang kamaayo, ang pagkamatarong sa Dios mo ay nakahatag kanila kabaguhan. Gani kung atong balikan ang ato ang mga story sa Bible, klaro man kaayo nga ang mga Bible characters makasasala usab. Pero ilang giilang nga ang Ginoo mo ay makahatag kanila sa kabaguhan. Taliwala sa ilang pagpakasala ug ilang gitugutan ang Dios nga mo ay mubag-o kanila. Tuod man makita nato nga nahimo silang panalangin. Sa samang paagi mo ingon kita nga bisan kita mismo makasasala. Pero ang Dios kanunay nagapangita kanato og hinaot nga atong andamon ang atong kaugalingon aron kita usab makasaysay sa kamaayo sa Dios sa ato ang mga kinabuhi. Mauna ang maayo kaayo nga gipadayag nga mensahe kanato karon nga ang Ginoo gayud nagpakigambit sa kaluwasan. Sa atong panahon karon nga nalimitahan ta sa ato ang pagbuhat-buhat sa matag adlaw tungod aning pagprotekta sa atong mga kaugalingon. Ako dili ko na-realize nako nga dili ay maayo gamiton ang termino nga aron malikay ta sa corona. Kay kung mulihay ra so gi-recognize nato nga pwede ra gid siya moduol sa ato. Pero kana bang magbuhat ta og mga butang aron maprotektahan kita, no? Kay bisan og naa na diha sa imong atubangan og protected ta, dili gid na siya makasulod kanato. No? Sa atong panahon karon, ako nakita nga kining pagsunod sa mga protocols, sa mga guidelines nga gipadayag sa ato ang gobyerno. Usa kini pagpadayag sa atong pagtahod sa gugma sa Dios, no? Kay kanang moingon ta nga oo, nagtuo tinuod nga nagtuo ta sa gahom sa Ginoo nga mo protekta kanato. Pero kana nga ganahom mapadayag kana nga kabalo pud kita mosunod kung unsay balaod. Kay kining mga balaod mao man po ni mga pamaagi nga maprotektahan kita diha sa matag adlaw. So dako kaayo ako sige kog pamalandong. Unsa kaha ang atong kay dili naman gyud mabalik ang atong naandan nga normal. So ang akong mga pag-ampo nga matun-an nato og dawat sa pagsulod sa bag-o nga normal. Kay usa man ni siya kadako kaayo nga transition nga experience sa atong kinabuhi, no? Kanang magtuon ta nga magkinabuhi nga distansya, di ba? Magsuot og mask, magbitbit kanunay og alcohol, kanunay manghugas sa kamot, di ba? Ug mag-toothbrush kay kung magmask daw, masimutan na nato ang ato mga baho. Getaw, ang buta ko ipaabot nga. Kining pagsunod usab sa balaod, mao po ni ang pagtahod nato sa gasa sa kinabuhi ug kaluwasan nga gipadayag sa Ginoo kanato. Kay sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw, kamatod pa ni Pablo nga magtuon kita sa Kristohanon nga kinabuhi. Ang Kristohanon nga kinabuhi gitugutan nga ang Ginoo gayud ang magadumala kaniya ug dili na ang gahom sa pagpakasala diha sa matag adlaw. Mao na nga malipay kita nga bisan og naay mga adlaw nga nasayop ta, no? Pero himuon gihapon kitang hingpit sa atubangan sa Ginoo uban sa iyang gasa sa grasya sa kaluwasan. Sige, padayon kita atong saman magkanta na ta. Atong awiton ang hymn number 246.
You are salt for the earth. Salamat o Dios sa imo ang dakong gugma, diin imo kining gipakita, nga sa dihang kami makasasala, ikaw nagpakamatay, tungod og alang kanamo, aron ang among mga sala, wala nay higot kanamo, kundili ang among mga kinabuhi magpakita sa usak ka dakong gugma, gikan sa amo ang magbubuhat, manunubos ug magsasangkap. Salamat o Dios nga imo kaming gilukat gikan sa kalala sa sala ug imo kaming gitugutan nga magkinabuhi dala ang kahayag nga gikan kanimo. Among pag-ampo o Dios nga ang makita dili na ang among sala kundili ang gugma sa usa ka mahigugmaon nga amahan, mahigugmaon o nagapakita sa concern alang sa mga anak. Salamat o Dios ni ining kagabion, din among ginahisgutan, among gi-acknowledge nga kami makasasala og nagkinahanglan sa usa ka manluluwas. Salamat o Dios nga ikaw padayong naga-extend sa imo ang grasya ug kaluoy, padayon kang nagpahinumdom sa imo ang katako sa pagpasaylo kanamo ug isip pinasaylong mga katawhan. Amo untang gamiton ang among lawas aron mapakita ang among kalipay ug pagkamapasalamaton sa Dios nga nagbag-o ug naghatag kanamo sa kahigayunan nga makaila, maka-experience ug makasaysay sa Dios nga mahigugmaon sukad kaniadto karon ug sa walay katapusan. Salamat o Dios nga bisan kami makasasala, imo kaming gitugutan nga makarealize sa kadaot nga pwede namong mahimo alang sa uban ug alang sa among kaugalingon ug hinaot nga mamahimo kaming mindful aron
ang among mga kinabuhi magapadayag sa gugma sa imong intensyon alang sa matag usa. Hinaot nga nining panahon nga daghan ang nasakitan, nagmagulanon, nagkalisod. Hinaot nga daghang mga katawhan ang dili magpakita sa sala, kundili magpakita sa imong dakong grasya o kaluoy, sa imong katuyuan, sa pag-atiman sa imong mga katawhan. Hinaot nga kami isip simbahan magmatinud-anon sa pagpadayag sa usa ka pinasaylong kinabuhi nga makita diha pinaagi sa buhat. O kining tanan among gisalig, gitugyan sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Dalaygod ang Dios nga nagpakigambit diha sa kaluwasan alang kanatong taran aron mahimo kitang hiusa diha sa iyahang himaya. Hangtod sa sunod na usab nga Miyerkules, mga igsuon, magkita-kita kita. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan.